Kabalo ba mo mga kapamilya nga naay pila nga nangutana ning vlogging akong gimugna, gusto ko nilang makita. Busa karon subayon ta mga steps nga gibuhat nako ania. Ang unang pagabuhaton mao ang paghuna-huna ug unsay topic nga angay ipakita. Kana bang interest sa madlang people mao kay sa imong mugna aron di mausik ang kahago sa imong dula. Sunod dayon ang paglista, asa mag-shoot ug unsay i-appeal nga videos nga dapat itira. Human sa pag-shoot sa intro nga video, proceed na dayon sa area nga napili nimo. Kung kinahanglan gyud mananghid sa hingtungdan aron hapsay ang pag-shoot, kini masugdan. Dapat tanan nga naa sa lista kuhaan gyud tagsa-tagsa. The more ang material nga naa, mas nindot ang paggaray sa istorya. Ang sunod nga pagabuhaton mao ang pag-voice over. Sakto nga mga pulong ipataban kinahanglan gyud ma-deliver. Ang paagi nako mao ang paggaray. Mga pulong daw hunin nindot sa paminaw pagkahapsay. Taas lang gamay ginuon ang klete, pero kaya ra ni kuya o ni ate. Kung medyo isnabera gyud imong aura, hala pag taxi ka ng ikaw ra. Human sa pag-download, musunod na dayon ang pag-edit sa video ug audio. Kinahanglan sakto ang timpla nga haom kaayo. Appeal na dinhi ang pagpataban. Special effects ug uban pang kachar-charan. Human niini okay na. Finished material pwede nang itira. Aron makita sa tanan daw mag-create og intriga nga ang tiguang nag-apil-apil ning urog sa kabatan-unan. Yes na lang kay kasadya og kaalaman ang katuyuan. Ako si Jimmy Ismero ug sa tanang nagtan-aw salamat kaninyo.